dakong puwersa. Ang ebanghelyo karon usanga simile pagkumpara. Nagingon ang Ginoo, kamo ang asin sa katawhan ug ang kahayag sa kalibutan. You are the salt of the earth and the light of the world. Gitandi kita isip asin ug isip kahayag. Niadtong unang panahon ubisag karon sa atong kapanahunan, ang asin ug kahayag bililhon nga mga butang. They are precious commodities. Salt and light are basic to human existence. Ambot kung ma-imagine nato ang atong kinabuhi kung walay asin o kung walay kahayag. Ato kung unang tukihon, mga kaigsunan ko ni Kristo, kung unsa ang gamit sa asin o kahayag, aron maklaro nato ang buot ipahamtang na pagtunun-an sa Ginoo sa iyang pagkumparar nato isip asin o kahayag. Ang asin daghan o gamit. Una sa mga gamit sa asin, ang asin maghatag o kalami. Salt is a flavoring. Ang asin magpalami sa pagkaon. Kanang atong mga linuto, bisag kung mix klahan nato o daghang mga lamas, daghan ang sibuyas, bisag mahal na kaayo, o hatagan, bubuan nato o ajinamoto o magic sarap, apan kanang linuto, makalimtan pag-asin, ang linuto walay lami, walay lasa. Iton imo tinula, bisan mo damuan pagbutanghin mga lamas, damo nga tanglad, pero mangalimtan mo pag-asin, ang sabaw matabanaw, dire mahigop-higop. Sa susama nga paagi, kita nga mga Kristuhanon are supposed to give flavor to the world. Dinhin ining kalibutan nato nga daw nawad-an nagkalami, ang kalibutan nga naputos na ug katab-ang. The world have already lost its original flavor. Ang matag Kristuhanon gitawag aron pagpabalik sa kalami sa kalibutan. That is what we are supposed to do. Ikaduhang nagamit sa asin. A salt is a preservative. Ang asin, preservatibo. At ang unang panahon, nga wala pa maimbento ang mga refrigerator, ang gamiton aron maipreserba ang pagkaon asin. Aron dili mabutod ang isda, masud-an pa pagkaugma ang isda asinan. Salt prevents from corruption. Ang isda aron dili matugbok asinan. Ang karne, wala pa may ato refrigerator. Aron dili, you know, mabuto dun sa padinha asinan. Kaya ang karne, kung dili ka na nimo asinan, dili ibutang sa refrigerator, pagkaog mauluro na na. Unya, corruption starts to set in. Sa pagtandi sa Ginoo ka nato, isip asin, mga kaigsuunan ko ni Kristo, buot sa Ginoo, nga kitang tanan nga iyang katawhan should prevent corruption from setting in nganhi sa kalibutan. Corruption in its many forms. Ang hagit, the challenge for us to be the salt of the earth becomes even more greater and urgent today in our society
beset with so much corruption. Sa giingon ko, corruption in its many form, and basic foremost of the form of corruption kanang pangurakot sa kaban sa gobyerno. Pundo sa gobyerno, kawaton. Kaya ang mawagtang nga pundo sa gobyerno diha sa pagpangurakot would mean victimizing the poor. Because kanang mga kwarta sa kaban ng bayan, that would be translated as additional food to the many hungry Filipinos. That should mean additional shelter to the many homeless citizens of this country. Daghan ang kabus sa Pilipinas. Kawaton pa ang kwarta nga unta para kanila. The crime must be doubled. Apan ang nagbuhat ni ini, walay mga konsensya. Mura silag suga sa Pasko. Ingon nila murag series. Kurap, kumukurap, kurap. We are called to prevent corruption from setting in dinhi sa atong kalibutan. So that kung makakita kag corruption, badlunga sa waya. Because we also become privy to corruption kung wala kita'y buhaton. Ikatulo, ang asin is an energizer. Again, atong unang mga panahon, ang mga mag-uuma, inigkapuya na sila sa pagdaro, inigmakabsa na sila kusog, aron makapadayon sa pagdaro, unsang ilang buhaton, mukuha og maaligamgam na tubig, mapasupaso na tubig, unya ilang mixklahan o gamay nga asin, unya imnon, and they become re-energized. Sama sa asukal, ang asin makahatag og enerhiya sa lawas. Karon kun nangluya na sa pagtrabaho, ang buhaton karon mupalit na og mga energy drink sama sa Cobra, Lipovitan, Red Bull. You see, the active component of this energy drink is only sugar. Tubig nga gitimplahan og asukal. Ang asukal sama sa asin makahatag og energy. But I mind you, ayo pagduro-duro hito nga Cobra, Lipovitan o Red Bull, they are sugar. Magkadaot ka na sa lawas, inig permi-permi na lang. You see, sa pagtandi sa Ginoo nato nga sama sa asin, buot sa Ginoo nga kitang iyang katawhan, magpadayon sa pagbuhat o kaayuhan. Dili kita pulan og pagbuhat og kaayuhan sama sa iyang gibuhat sa dinhi pa siya sa kalibutan. Si Apostol Pablo naghulagway sa Ginoo sa dinhi pa siya sa kalibutan nga nag-ingon, "And Jesus went about doing good." Bisag asa siya muadto, nagbuhat siya og kaayuhan. Evet circum fecit bonum. And he went about doing good. Wala kapuy pagbuhat og kaayuhan. Kay sunan, ayaw usab kitag unta kapulan pagbuhat og kaayuhan. We have to remind ourselves always that we are good. Ang tao maayo, innate in man is goodness. God created everything good. Since we are created by God, therefore, kita mga maayo, kung nagbuhat kitag mga dautan,
hinumdumi lamang pahinumdumi ang imong kaugalingon nga ako maayo akong balikon. Everything created by God is good. Ang tao is the obra maestra sa Ginoo, his masterpiece. Kay gihimo ako sa Ginoo, I am therefore good. Kung usahay mangalimot kita niining maong kamatuoran, mauna lamang nga magbuhat kita dili mga maayo. When we always remind ourselves that we are good, muhunong kita sa pagbuhat og dili maayo. Makabuhat na gani kitag maayo, and then we reminded ourselves, I am not supposed to do these things because I am good. Then ang kadili maayo, muhunong dili sa kalibutan. Kaya sunan, ayaw kini nato kalimti. This is basic. I am good. When we wake up in the morning, remind ourselves, I am good because I am created by God and I should not do anything evil because basically, I am good. Energize ourselves nga magkapadayon sa pagbuhat ug kaayuhan. Ngadto kita sa kahayag. Ang Ginoo nag-ingon, kamo ang kahayag sa kalibutan. Dili pud nato tingali ma-imagine ang kalibutan kung walay kahayag. Without light, we would be groping in darkness. Karong mga panahon na nga naanad na tag-kuryente, we become so dependent with kuryente. Unya wala na tayong mabuhat, inig mo brown out, di ba? Mo brown out gani, pamalikas sundayon nato ang liyeko. We only come to realize the utility of light when we are enveloped with darkness. Ang kangit-ngit mupahilayo inig duunon sa kahayag, dili ba? Pag-eksperimento sa imong balay, ayaw pag-sugai, unya, ngit-ngit kaayo. Pag-bit-bit og kandila, inig mo apras ka ngadto sa kangit-ngit with a lighted candle. The darkness, little by little, dissipates. Ang kangit-ngit mo pahilayo. Darkness, little by little, and gradually dissipates. Naging unang Ginoo, lambagi ang kalibutan sa inyong kahayag. Iwagi ang kalibutan nga anaa sa manginog na kangit-ngit sa paghari sa sala. Lambagi ang kalibutan sa tinuod nga kahayag ni Kristo nga imong naambit. Ayaw kakabsig paglaom. Ayaw pagturaw. Bisag kung ikaw na lamang ang murag nagbitbit sa kahayag aron iwagan ang kalibutan. Because sometimes we grow weary. How should I count? O sa lamang ako nga naning kamot nga maiwagan ang kalibutan, ang uban wala na magbitbit og kahayag. No. Matud pa sa kanta, remember, it is better to light just one little candle than to stumble in the dark. And if everyone lit just one little candle, what a bright world this would be. A flicker of light makes a difference. Bisag usa lamang nga siga taliwa sa kangit-ngit, it makes a huge difference. If only everyone lit just one little candle, what a bright world this would be. Nagpadayon ng Ginoo, kun ang asin mawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa iyang kaparat, kiniwala na'y kapulsanan, ug angay na lamang isalibay, ug tunog-tunuban sa mga tao. Kundili na kita makahatag ug kalami sa kalibutan, kundili na kita makahatag ug kabaskog, makapreserbar sa pagkamaanindot sa kalibutan, naging unang Ginoo, wala na tayo gamit
angay na lamang kita isalibay ug tunob-tunoban. Mga kaigsoonan ko ni Kristo, unsa una to pagpakita sa atong pagkaasin na maghatag og kalami, kabaskog og pagpreserba sa kaayo sa kalibutan? Unsaon? Gitubag kini diha sa unang pagbasa karon. Nag-ingon ang Ginoong Dios, sumala sa gisangyaw ni Propeta Isaías, ang paghatag og pagkaon sa mga gigutom, dili ang pagpanikas sa mga gigutom. Ang pagpuyo sa atong mga panipagpapuyo diha sa atong mga panimalay sa mga kabus nga walay puloy-anan. Ang pagbisti sa mga hubo ug ang dili pagpasibaya sa mga kaigsuunang nanginahanglan. Kung likayan nato ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang mga pulong ug hatagan ang mga kabus sa ilang mga panginahanglan, ang Ginoong Dios mo inag-ingon, musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit. Unya, ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok. Unya, sa pagbuhat ninyo aning tanan, nagingon ang Ginoo, inigmusangpit kamo kanako, tubagon ko gayod kamo. Dili nako balibaran ang inyong gipanghangyo. Ang Ginoong Dios maoy nag-ingon. Mga kaigsoonan, ipadama nato ang atong pagkaasin. Ipadanag nato ang atong kahayag aron daygon sa katawhan ang pagkamaayo sa Ginoo diha sa atong maayong kagawian. Amen. Manindog atong ipahayag ang atong pagtuo.